Matahom nga kabuntago no sa mga higala. Ni ako karon diri sa area number 2. Kining maong area diri mga higala sa panahon sa among amahan adunay nagsaop ani diri. Unya ang iyahang income dili na mangayo og bahin ang amuang amahan. Unya adto nga mga panahon gaeskwela pa pud mi ato. Ang mindset nako ato nga mga panahon kung sa karsada pa galiko-liko pa ba. Ang gadumala ani diri sa una ang amo pag yung amahan. Unya kay daghan man tug sakop akong amahan. Kini nga area diri bibo kayo ni sa una. Unya DC pa akong mga pangidaron ato nga panahon. Hilig pagyud kaayo og bibo. Kung sa suba pa, sabay sa dagayday sa kalipay. Kung sa in English pa nga pagkaistorya, go with the flow. In the river under the sun. Mao nga kini nga area diri gipuli-pulihan na og saop. Mubiya ang unang nagsaop, mupuli na pod ang ikaduhang mosaop. Mubiya ang ikaduhang nagsaop, aduna na po'y mupuli nga ikatulong mosaop. Nagpuli-puli. Unya ganahan baya kay tada nang makapuli ta kay lami baya. Mao na nga kini diri nga area ni agi gyud ni pagkauga. Nauga kay ting init, unya kay ting init man di nang liki, unya ang uban nga buak. Ang yuta ba ug ang mga tubod sa tubig nangabuak tungod sa kasinaw. Nisinaw kay wala na may mga kahoy ug mga nitib nga mga tanom sa lasang. Unya pagkasinaw na gidauban idi naupaw. Naupaw ang nisinaw. Pag nihawa na ang nagsaop mao na ni karon ang sitwasyon. Aduna nay kahoy ug nagklase-klase nga mga nitib nga mga tanom sa lasang. Sama aning first class nga alingatong. Pag alingatong na ang isgotan sakit gyud, pero kini siya mao ni ang pinakasakit nga alingatong pag modapat ni sa imong panit. Kini wala man ako ni gitanom, duda nako ani nadala ra ni sa mga wild animals o di ba kaha sa mga langgam. Kay wala man puy dako nga punuan ining klase nga maong alingatong diring dapita. Ania na po'y mga bagon kini mao ni ang punuan sa bagon, dagko na usab. Ania na po'y nagkadaiya nga mga klase sa uway. Aduna na po'y nagkadaiya nga mga nitib nga tanom sa lasang. Unya sa kalit lang nakita nako ang gwapa nga anak ni Tarzan. Ang yuta nga sauna ng liki ug nangabuak tungod sa kainit sa sidlak sa adlaw. Mao na ni ang atong makita karon. Landong na og daghan ng mga laya nga dahon ang nitabon. Naulian na ang iyahang sinaw nga liki. Unya basa-basa na usab ang mga dahon. Naapay sa lindanaw ni Tongtong oh. Aduna na po'y mga bukawi og mga kahoy. Kini nga mga kahoy nagsugod na ni silag pamunga. Og nakakita po ko diri og gagmay nga klase sa uway nga gitawag namo og nawi. Mao ni ang klase sa uway nga nindot himuon og basket atong lantawon. Kini oh. Dako pa akong tudlo. Daghan kayog mga similya oh. Kini pong isa pareha ra kadako sa akong kumingking. Niyaw daghan kay diring dapita. Ani anay taas kayo. Oh. Padulong na didto sa pinakatumoy. Arayang tumoy oh. Kini po diyang tapad taas pud kayo. Oh.
Tuara po diyang tumoy oh. Kining isa oh. Dako pa akong kumingking. Mao na yang tunok, mura ra pud og tunok sa pasan nga digkit-digkit kayo. Pero gagmay lang. Oh, grabe kayo kadikit. Murag mga dagom. Ang area nga sauna, sinaw kayo, hinlo kayo, hawan kay tanan. Perting inita. Karon mao na ni ang resulta. Bisan ang oras karon alas 11. Alas 11:34. So tanawa. Landong kayo. Inani kanindot ang kinaiyahan pag dili abusuhon. Okay ni siya, maayo ang kahimtang niya kay naka-recover na. So, sa maabot nga mga katuigan ani makakita na ta diri og mga dagko nga mga kahoy, mga dagko nga mga sama ani ba? Mga bagon, mga dagko pa ani, mga bagon. Ang kini nga area ang nakanindot ani kay dol ra ni sa karsada. Mga gikan dito sa karsada mga 30 minutes naman siguro. Mapasalamaton kog dako sa inyohang suporta. Ang Timbun Surot atong niagi 17,000 followers karon 20,000 followers na. So daghang kayong salamat sa inyong suporta. Mga viewers, followers, supporters, mga ma'am, sir, madam, boss, mga higala, daghan kayong salamat sa inyong suporta. So, God bless sa inyong tanan o amping kanunay.